Bagong variant sa COVID-19 natala sa Negros Oriental. Matod sa Provincial Health Office, ang Beta o South African variant nakita sa swab specimen sa usa ka returning overseas Filipino gikan sa Lebanon nga taga-barangay Maayong Tubig, lungsod sa Dawin. Matod sa tigpamaba ug Assistant PHO nga si Dr. Linan Estacion, gipahigayon dayon ang contact tracing aron masayran kung diin nakuha sa ROF ang Beta variant ug si kinsa ang iyang posibleng natakdan. Sa pagkakaroon, 7 na ang kaso sa mga bagong variant sa Negros Oriental, diin 5 niini carrier sa Theta o Philippine variant ug tag-usa ang carrier sa Alpha o UK variant ug Beta o South African variant. Samtang tulo ang bagong namatay sa lungsod sa Amlan, gumikan sa komplikasyon sa COVID-19. Matod sa PHO, ang duha namatay sud sa ilang Pinoyanan sa Barangay Poblasyon ug Barangay Humno ug ang usa namatay sud sa usa ka pribadong ospital sa syudad. Matug ni Dr. Estacion, sagad sa mga wa mada sa ospital, gumikan kay di mutuo ang pamilya sa COVID-19 ug kun mituo man, nabalaka nga mabiktima sila sa diskriminasyon.